Mga igsoon, di ara ko diri ron, di apod mo diha, paminaw lang muna ko sa akong gamayng pulong-pulong, no? Adlang Domingo ron, di ami sulod sa simbahan, sa relihiyon sa Remnant Family of God, uban sa akong mga anak. Pahumanin migsimba, nga patod lang ko gamay mga pagtulunan. Unta sa matag higayon, sa matag takna, ning kalibutan nga kita ni Apa nagpabilin nga adunay kinabuhi nga gikan sa atong amahan nga langitnon. Kung unsa man ang iyang awhag sa matag usa nato, kinahanglan atong sundon. Sa mga nagtuo ngadto sa Ginoo, ang Dios nagsugo gayud nga kung pwede doon na kitay buhaton nga adlaw nga kanang adlaw pamantay adlaw sa Ginoo man na igahin nato sa iyaha kanang gitawag pagsimba. Kung ang imong pagsimba nga simba kag Biyernes, padayon sa imong pagsimba sa Biyernes. Ug simba po kag adlaw Domingo, padayon sa imong pagsimba sa adlaw Domingo. Ug misimba po kag adlaw Sabado, padayon sa imong pagsimba sa adlaw Sabado. Kay ang miduol ug naghimaya nga nagkahiusa nga pag nagsampit ngadto sa Ginoo, bisag unsang adlaw balaan kay ang Dios balaan man. Busa ang tanan nga nisampit ngadto kaniya mga balaan usab. Mao na ang kinahanglan hunahunahon sa tao. Kining grupo sa Remnant Family of God, kanunay nagpahinumdum kaninyo nga kitang tanan ning kalibutan na remnant kita, salinta. Kay nganong salinta, gikan ta sa mga kaliwatan natong mga katigulangan. Wa naman tay lulo, wa naman tay lula, kita ron nga nahabilin katong mga lulo-lula nato sa unang panahon, wa naman to sila lulo sa aton lula, lulo pud sa aton lulo, wala naman to sila. Kita naka-inherit, no, nakapanunod tag apelyido. Kita ang nahabilin sa Bisaya, salin. Sa English unsa man na siya, remnant. Muna kita tanan sa tibuok kalibutan, remnant ta. Karon ito man tag naay Ginoo, siya atong amahan, kita mga anak, ti pamilya ta sa Dios. Pag naay mga anak, naay ginikanan, buot pasabot pamilya, no? Muna remnant family of God. Bisag unsa imong sikta ning kalibutan na, pero hinumdi pag-ayo. Walay bisan kinsa nga dili remnant family of God. Sa Biblia, Roma 9:27, only the remnant shall be saved. Sa Zacarías 8:12, ang makapanunod sa tanang mga butang, remnant gihapon. Sumala sa maong teksto. Muna, di man kay kamira ang remnant, kamo pud na kita ni tanan. Muna akong pahinumdum ninyo igsoon higala, ang importante lang respeto, gugma sa isig katawo, muna gusto sa Ginoo nga kuha og atong maadap sa atong kaugalingon. Para di na magkagubot pa, di na magkadibatihay pa, kinahanglan dunay sakto ug hingpit nga diin prinsipyo nga gusto sa Ginoo. Kay usbon ako, mingon sila nga, pastor, mao ni amo ang relihiyon, lain among sikta, lain among karatula.